Duha, tahurod kayo bila. Gisugdan sa usa ka misa ang pagsaulog sa usa ka bulang selebrasyon sa Women's Month sa Department of Agrarian Reform Program Zamboanga del Norte Provincial Office. Suot ang mabulokong temang kulor nga purple para sa kababayenan, gilayong gilibot sa mga empleyado ang nagunang kadalanan sa Dipolog City sa usa ka motorkada pagpakita sa hiusang pagsuporta para sa mga kababayenan nga nagdala sa tema We for Gender Equality and Inclusive Society, Live Like the Babaylands, Filipinas. Instagrammable sab ang gipahimuta nga photo booth sa may Darpo grounds. Aron dunay matagong memorabilia ang mga kababayenang buot magpa-picture karong Women's Month. Sa mensahe ni Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Daisy Del Swan Digamon nga sa padayong kampanya sa kababayenan para sa gender equality, nanghinaot siya og ang tibok pwersa sa DAR nga mapadayon ang positibong kausaban sa komunidad. Saludo sab siya sa mga kababayenan kinsa padayong nangulo og naghatag inspirasyon para na sa usa ka komunidad nga ligdong, hiusa og dunay respeto sa matag usa sama sa pagpanguna sa mga kababayenang babaylan. Atol sa kick-off, dungan sab nga gibuksan ang merkado agraryo sa may Darpo grounds. Klase-klase mga produkto sa mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations ang nakadisplay. Lakip na ang mga preskong utanon nga gikan sa ilang mga umahan nga gibantayan sab sa mga kababayen ang Agrarian Reform Beneficiaries. Dako gyud kaayo na mag-impact sa mo ang panginabuhian kay pareha ganina pag-abot na mo dinhi happy kayo mi kay ang among mga produkto daghan kay customer dayon nga namalit. Enjoy kayo mi. Kung dako po kay tabang namo nga di pabaligya mi dinhi. Kay may na lang sa mo nga kami mga estudyante. Kay may na lang pambayad sa tubig, kuryente. So, nakatabang ra pod mi sa mo ang bana. Ang merkado agraryo nga gibuksan ni atong adlong Biyernes ang bukas sab matag adlaw nga Miyerkules. Sa tibok bulan sa Marso, tuyok sa pagsaulog sa Women's Month aron matabangan ang mga ginang sa panimalay nga makapalit og mga preskong utanon sa barato nga presyo. Dai na Jestro. Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.